Hashtag Amiga Vlogger. This is the Lord, and just the gifts which are about to receive from the bounties of Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Good morning, guys! Welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang hashtag Amiga Vlogger. Pasensya na, guys, kay medyo ngit-ngit. O, see, hayag na, o. Hayag na po, guys. Mayong munta, guys. So, daghan mig buhaton karon, guys. So, kita-kita taon niya, guys, sa uban namong mga activities karong adlaw, Martes karon, no, sa 19 sa Enero, o uban ni ninyo, guys, sa among paglakaw-lakaw karon. Sige, mamahaw sa ta. Kaning adlaw nagsugod na mi pagplano sa ngayan namong lakon. Ang bahin lagi kini sa pagpahiluna sa among mahal sa kinabuhi na nibiya lang og kalit. Hindi ko ginay sa kalayo, no. Kuan mo na ang torta, ang iinit. Beka. Dili lalim ang bation kung makasugat kita og problema sama sa ingon ani. Ilabi na jud kay desperas kini sa akong adlawng natawhan. Hinuon dili man kita makabuot kung asa ra kita kutob. Wala man jud ko magdahom na ang kato di ay ang adlaw sa Pasko. Mao di ay tuwa ang last namong banding sa akong sister-in-law nga si Ate Lorna. Buyag man si Ate Lorna adtong adlaw. Dili nimo makita sa iya na naa di ay siya'y gihambing na balatian. Ingon ana siya kabuutan. Kay bisan gani ang pagpa-check up mo dili siya. Kay lagi daw basin masayod siya sa iyang sakit ug basin maudaw ang iyang kamatyan kay iya man huna-hunaon. Sayang ang mga chances kay if ever nakapa-check up siya, malay matabangan pa ug matambalan siya. Pero ulahin na ang tanan. Ulahin na nakapangayo siya og tabang nga mao na hinungdan nga na wala siya. This is the Lord, and the gift which are about to receive from the bounties of Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Lain na pud na adlaw sa paglakaw sa ngayan lakon. Busy kaayo mi. Walay sapayan. Gididikit namo ang among kahago para kang Ate Lorna. Para puda amo siyang mahatod sa iyang katapusan pahulayan nga hapsay og successful. O hinaot pa unta nga magmalinaw na si ate og ipadanag kaniya ang kahayag na walay pagkapalong hangtod sa kahangtura. Ug bisan pa sa among kasub-anan, nag-celebrate gyapon mi sa birthday ni Budi ang among apo sa Ibanez nga side. Be a good boy always, Budi. We love you. Saray.
Right? Hindi ba yan ay padamplin? Tampok mo niyo? At sama sa anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Ama naman at sa rin sa daigod ng mga nagtalawa ng binarihan ng tuman ng bubutin ng kami ng ang kalangat ng talaga at ang kalangat para maglawag sa mga talaga ng talaga ng talaga magdilim ang kami ito din sa sinulay ng mga lusong Diyos na walang at mga himay kang Maria kung kasagaras ang Diyos ang aking mula na itong sanggay na kanan bukas at ang bukas at yan Santa Maria sa Tulang po ang parang sa alat sa kami tayo na ipadis mo hindi naramin at mga sa parang naman kung nagawa lang sa mga disreta kiniyamong di po ngayon ang katsing-kasing ang sinunod anak ang sabihin sa Kristo ang mga sa Okay, let's eat. Kain na pud kini nga adlaw, salamat sa Dios kay wala gyapon pasagdi no, nakita mig pamaagi sa financial para magamit sa pagpahiluna ni ati sa iyang katapusang adlaw. Thank you kaayog sa tanan mga nag-support financially, moral support. Daghang kaayong salamat ninyo. Ang Diyos na magbalos. Says the Lord, in this day gives you not receive and the baptism of Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As it Spirit. was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sa Domingo karon guys, January 31. Napahiluna naman namo si ate. So sa balay mi karon nag-relax, back to normal. Work na pud og balik si husband ug puhon. Looking forward na pud puhon sa 40 days ni ate Lorna. Og daghang kaayong salamat sa mga tawo nga nagatambong sa pagpatlod ni ate. Og sa katong wala makaanhi, makatambong tungod lagi pud sa pandemic. So daghang kaayong salamat sa inyo guys. Og ang Ginoo nay mobalos kaninyo sa inyong tanang mga suporta.